Gitripan pagkulata sa usa ka grupo sa mga batan-on ang rider sa usa ka motorcycle taxi sa Pahara Park, Barangay Umapad, Mandaue City niadtong Domingo sa kadlaw. Si Luan Merundina sa report. Sa social media post ni Kent Lumungsod II, gipakita niya ang iyang ilong nga nagkadugo. Human matod pa, gitabangan siya pagkulata sa 12 ka mga batanong lalaki samtang didto siya sa Pahara Park sa Barangay Umapad, Mandaue City niadtong Domingo sa kadlawon uban ang iyang ex-girlfriend. Dugang niya, gitumba pa ang iyang motorsiklo o gikuha ang iyang 5,000 pesos nga kinitaan sa pagpamasada og motorcycle taxi. Sa exclusive interview sa RTV Balitang Bisdak sa 26 anyos nga rider, iyang gibutyag nga wa siya makaila sa mga suspitsado o gitripingan lang siya. Naog sila sa ubos, niagi sila sa muntungod, ni kuan sila sa gate sa Pahara, mamin ako, wala to sila pasudla. Mo to pagbalik nila, pagalapas nila gamay, mo to ikulata ko nila. Tabangan ko na pagayo. Human sa hitabo, daling nibiya ang mga minor de edad nga suspitsado, busa iya kining gisundan ug nasayra niya nga mga mulupyo di kini sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Iyang gipablatter ang insidente sa Police Station 5 sa Mandaue City. Ug nanawagan siya ngadto kang Congressman Junard Ahong Chan nga masubay ang mga minor de edad nga mga suspitsado. Pinaagi sa abag sa mga opisyal sa Barangay Pusok ug sa Police Station 5 sa Lapu-Lapu City na subay nga walura ang mga sospek ug unom kanila ang nada sa barangay uban ang ilang mga ginikanan. Na nag-edad sila og 15 ngadto sa 18 anyos. Hinuon nasubay sa barangay nga pipila sa mga sospek mga mulupi usab sa Barangay Gunob, Ibo ug Paho apan kadaghanan mga taga-barangay Pusok. Nag-inom daw sila primero doon sa laon sa bridge. Nga doon na sila kauban nga niya doon sa Pahara, Mandaue, nga gikuhaan daw og purol. Murag listo kita na dito. Gikuhaan purol nga man, diresponde sila. Ya wala naman lang makiti nga doon ilang kauban nga doon. Ingon sila nga kinsa ilang maabda nila, ilang tripan. Dinhi nasubay nga gawa sa rider sa motorcycle taxi, gitripan usab sa naasoy mga minor de edad nga suspitsado kining unom ka mga managkigala nga nanag-edad og 20 anyos pataas nga ilang nakasugat. Nagdumili hinuon pagluwat og pamahayag at tubangan sa kamera ang naasoy mga biktima. Mato di Pusok Barangay Captain Rani Imperio, regular nga mag-roving ang ilang mga tanod atol sa curfew hours apan may mga higayon nga malutsan sila sa mga batanon. Ato gid mas pahugtan pa gid ato ni kay inani na itabo karon. Grabe sa usa ka gabi duha ilang hilabtan. Ang importante mo makuha ko motor mo, bag-o pa gyud ako motor, naguan ko na, pinalit ko na 108, tiguman ko na pa kayo, bag-o pa na ako motor, mga kuan pa na ako 10 days. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang mga minor de edad nga mga suspitsado ug ang ilang mga ginikanan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merundina, Balitang Bisdak.